Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng Dato. Oh, uy, wala. Mga tao man ang nagpaingon din, he? Ang payag yun ang ilang tuyo. Agoy, di naman ko makalihok ini. Kumusod ko, magtuda na sila nako. Pitaan ni, uy. Mga abay, saan na inyong problema, bay? Mga tanong na nagrubing minas misteryo. Kaya kalit na dunay nakita sa lula. Nakita ko ang ungo nga si Pilong nga nagdupa sa ibabaw sa pantiyon. Sa? Uy, lala, kuwang rakas katog la, uy. Yalimungawan ra ka ato. Mga bisag unsan na imong makita la. Kani adto, di ko magkatuo nga si Pilong ungo ning dapita. Pero karon, pistan yun akong nakakita ni kong ungo nga nagdupa sa ibabaw sa pantiyon. Unya la? Ano hibaw man sabi nga ang apong Pilong nga niya magpuyo sa payag niya kiris menteryo ang iyan nga binlag siyang dahon pagkaungo. Ay, kadiyat lang la ha. Murag nasayop mangyud tinghali mo la. Naaraman sa taas si Johnny good. Bao ba? Hala. Kabo. Tanawa ninyo kung nabas dyan niya. Pagkanauga. Aw ka na rin. O sige, pagkanaugo na ko. Kadiyot. Jan. Bay Johnny. Na mas Johnny sa siyang kwarto. Sa kwarto ka ni Lolo, no? Kanaw ka na! Kanaw ka na! May dyan Hain man des Johnny. Milakaw siya. Kanaw ka ni Johnny. Pwede na bayan nyo yan, ha? Ko man des Johnny din, he. Wala ko siya. Baka siya musudihas kaban siyang Lolo, no? Kaan ni, Uy, siya naman. Kadugay kung anak niya tumboy. Yay, maldita ni Lola ha, ay. Buutan pa man na siya sa may aging adlaw. Pidanin sa akin na ako sa mas tiyan ni, uy. Salaman! Mik. Ay, nagulsa Salamat, na salamat, naman salamat. sa silong. Nangita silang tiyan ni, ambot nga no. Mikmik, pakawasa na Johnny. Wakit diris tiyan ni. Ay, hain man day si Johnny, ha? Mingaw naman sa gawa sa inyong bakanting pansyon. Ay naman ka mga tanok nga. Nangita na ko. Mayo na ba kang igawas na? Nga ako lang kung inigawas na ko din his pansyon. Nakatang sila. Ngit-ngit na ba din yung dapita? Pala na. Unya na lang yung kumagawas. Impyo mo sa ning pansyon. Pwede ra nga, ani ko matug. Hoy! Paggawasan na ninyong apo sa ungo. Patubagan na mo kalimot sa ugos. Kaya na ko. Ay, kadiyot lang ha, kanang. Buwa nga kalimot, mga tuwa man day sa syudad si Johnny, mga sir. O sa ito ay nilagpa makaktumboy. Sulti na lang sa tinuod. Nagsulti lagi ko sa tinuod la. Wa diri si Johnny kay tuwa sa syudad, kalimot lang ko. Nga nung wa man ka mo sulti ganiha nga tuwa din siya sa syudad. Saon nga gabi naman kung nauli la. Mingaw na, ba nga milahos na lang ko og katog. Wa na ko mulili sa kwarto ni Johnny. Ay, taboy. Kung ba, patuas para kay ho ng apo sa ungo, ha? Kinanglang, matubang sila mo dito. Oo, sige, ako siyang patuon. Yan, sa mga ko isulti niya. Hindi na lang ang ipatawag siya sa kapitan. Si Kapitan Day nagpatawag niya. Waman lagi ba ninyong Kapitan Be? Basta sultero siya. Para mo sa tanan. Oh, sige, ang sultihan. Hoy tumboy, ina ng apong Pilo ha. Nga nakita na ako siya sa ibabaw sa pantiyon. Naghangad sa buwan. Unsa? Mao na ang buhaton kanunay di Pilo sa buhi pa siya. Matagtakdol sa buwan. Unya, karon nga patay na siya. Mao gyapon na yung buhaton matagtakdol sa buwan.
Lula, dili tingali si Johnny ang imong nakita, uy. Kundi man siya si Johnny, siya mao si Pilo nga mibalik gikan sa lubganan. Ha? Pagtsuro diha laoy. Sama-sama na. Ipatubang na og ba ng Johnny ang nakita ni Lola, ha? Ginawa mo. Bro. Dada ka ba? Lo, suntoy lang ipanulti, uy. Tinuod ka nga nakita ni Lula si Lolo Pilo? Ay, tumana sila. Oo, to na. Ay, Paitani eh. Saon man na ako asam des abay. Si Johnny yun ang ilang ipangita. O gani. Ala. hain magit ka si Johnny. Ihara man tayo siya sa kwarto ni Papa matug gabi eh. Uy, ngayon di mo ko makalihok. Uy, wala. Niyam di ko sud sa pantyon. Pusto, dinhim di ko makatuog gabi eh. Ang mga tao, wanang itingali sila mangita na ko kay adlaw na ba? Magkawas ako din sa pantyon eh. Kita sa kong likod eh nga, nagloko sa pagkatuog. Daba na pansyon. Ano na, daba yan. Good morning. Minatay ni Bagan! Oy, ay dili. Taypa, dili ko minatay oy, dili. Nakatogra ko din is ilawom sa pantyon. Ako ang bagong si Pultorero din he. Ako nang giandam daan ka ng maong pantyon. Doon na may ilubong nga na karon, di ba? Toda. Oo. Ingon bitaw ko. Sige. Atiman na ninyo ang pantyon. Sekarang ko kaway. Ganang wa man kong makamataw sa iyo eh. Bakit anong ko sa kong Pagitaan ko sa ubang trabahan di sementeryo nga nakatugos ilawom sa pansyon. Nakurat na ba sila? Nahibungog maayo. Hain magit si Johnny. Buntag na. Na, di jud ko makatubag na inyong pangutana. Tiya, di ka nga namalbal si Johnny sa lugar. Unsa? Ay, si patakag uka ba na mong bay puldo, oy? Wa pa man ko makakita nga naongos Johnny good. Basta iya lang gitago ni mo. Ba di, oy? Uy! Hay! Ay, Bay Johnny? ay sorry. Kurato mo na. Kuan, nagdali lang ko kay gisundan ko sa ubang masado sa sementeryo. Ha? Nga nagisundan mo ka bay? Nagkurat sila kay dito ko makatog sa ilawom sa pansyon nga dunay ilubong rong adlaw. Unsa? Unsa? Pakapihaw na ko ninyo be. Oh, sige ako di andam sa imong kape bay Johnny. Oh. Sa iyo man kang bangon ron, Mitsi. Mato ko ka rin sementeryo. Unsa? Naunsa naman taong ka eh? Di naman ka mahimutang nga ng imong vlog-vlog ni mo? Ganahan maka ka nga, malingaw ko din eh. Pasagli na lang ko ang matuon na sementeryo. Tiwaso na mo karon ang interview ni Johnny. Pag-amping lang ha. Nga di mo sangkos dili maayo ng pagpaduol mo lang Johnny ha. Ay kabala ka din do. Trabaho lang ning ako. One personal intention. Pag-amping taon. Ayaw gitan patakod pagkaungo lang Johnny ha. Dili lagi. Sige na, ato na ko. Bye. Pagkaway ayo ni pagkaanhiya. Gidam ginako din ni Smith siya aron ako siya masulo pero kung saan naman eh. Magsige naman hinoon lakaw. Unsa? Padtuon ko sa barangay. Oh, manay gisultis mga tanod nga may abot din hispaya gabi ibay. Nagduda man sila nga na malbal ka gabi Unsa bay? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!